Wapo gani mo atog bukid kanang nag-adventure ko no, pero mga maot gani kay naong abo sayap mga gwapon gani nga mga niwangon six boy na, pero mga niwangon gani nga maot adik. Wapo gani ang motapad, kiligon dayon murag mahubo na ng pante, pero pangit gani ang motapad di gid patapad sikaran pa. Ingon pa nga wan ko no sila, busy ko no sila. Gwapo gani ang manguyab sugton dayon, pero pangit mingon sorry ha, nag-eskwela pa ko, nataas kay pangandoy akong ginikanan. Kanang mga gwapo gani nga construction worker mingon din hard working, pero pangit gani nga construction worker ingno na lang dahil nga manal na kaysa mag-adik-adik. Gwapo gani ang mulantaw ng mga bahay nga hubag, piligon dayon, sigit sa agit dayon, pero pangit ang mulantaw niya siga pagyug mata ingno ring manyakis. Gwapo gani ang mochat replyan dayon, pero pangit gani mochat wala, i-block pa ka. Gwapo gani ang magpupugubog ingno ring broken hearted, pero pangit ingno na nga sos walay pangandoy ni tawhana, walay pangarap sa buhay ni, walay pangandoy sa kinabuhi. Gwapo gani ang boyfriend mo kaingon din nga tinadhana, pero pangit ingon din nakuha na sa lumay. Gwapo gani mga igtabang ingon din nga OMG atong tulungan ni, tabangan na to ni, pero pangit mga igtabang ignore nga ay nagtabangi kay basig ipalit ra nag rugby. Gwapo gani nga branded kay mga suot ingnon din nga anak nagdato, anak mayaman, pero kanang pangit nga branded kay mga suot ingnon dayon nga asa ka na niya nakawat gamita. Gwapo gani nga murag hambugiro ingnon din wow astig, pero pangit nga hambugiro ingnon din dire na buhatas sa Mindanao di ba bulintang gyud ka. Gwapo gani ang makapabuntis ipakasal ingnon din nga ipatawag ipakasal na, pero pangit ang makabuntis ipapriso. Gwapo gani mangamang di kangkang diretso, pero pangit mangamang wa pa ka abot sa iyang ikamang ni singgit singit nagtabang. Dato gani mga pista mga pagtahan at manon dayon special pag mga sudan, pero kani mga pangit o mga pobre nga way ligo matug pista di gyud ati manon sagdaan ra labay-labayan sa gawas.